Kapuso, posibleng uwanon ang ubang bahin sa Kabisayan tungod sa localized thunderstorms. Subay sa dato sa Metro Weather, taas ang kahigayunan nga uwanon ang ubang bahin sa Eastern Visayas. Ilabi na ang mga probinsya sa Samar ug Leyte. Posibleng uwanon usab ang ubang bahin sa Southern Luzon ug Mindanao padayon gihapon ang paglihok sa tugnaw nga hanging amihan ilabi na sa Luzon. Ganihang buntag natala ang 9.9 degrees Celsius sa La Trinidad, Benguet. Matod sa pag-asa, kini na ang labing ubos nga natalang temperatura sa amihan season.